kining simbahan wala siya ang ospital sa espirituhanon. Kay kung di ta magpa-ospital, siguro sige tagpanayon atong sakit o di ta magpatambal. Kunya kung tambalan ka, siguro sakit kaya tungod kay kung turukan ka o dago, sakit kaya siguro alkoholan, tahion, sakit nya naay panahon magluod ba sa doktor dili nya kung tahion na atong espirituhanon ay pagluod sa pastor kay nagluod mo ana sa Ginoo. Wala, it's been a long time nga dugay din ta wala ka wali sa inyo tungod dagan panahon ni pastor nga ikaw sa wali ha wala ko ka kuan kay ang una naa sa mga bata pwede ba kay naapod ministry. Nagpasalamat ko nga na ay mga katawhan diri sa Fatima Labos. Nakita na mo din? Ano? Ilang ay so. Okay. Adi na matutay din ha? Sige, mo na tayo. Sige, nakapasalamat sa salvation diri sa Labos, Fatima Uhaw din ang Santo City. Salamat sa inyo mga igsoon. Kana bitaw gitabang mo sa tanan nga ministry. Kay ang ministry sa atong pastor mag-lead. Kanya ang ministry ninyo mao ipag abaga or pag alalay. Aron nga ang bugad mahimong gaan. O gikalipay na sa Dios tungod kay dili niya gusto ba ang matagos sa kanato mabudatan sa iyang ministry. Para daghan pag mugaan ang ginabuhi, mao na nga kung magpabugata sa higayon sa ministry, sigurado bugat ang ato ang grupo, dili ta kaalsa sa uban nga grupo. Tungod kay bugat na ganita, unya ato pang asawa ng bigas, murag di makaya. Muna nga, kung naay kinahanglan og alalay, ato yung dalayon. Kung salamat sa Diyos, ako na nakita sa ratong salvation. Atong panapangan ng Diyos na may suon. Magamay man sa kadaghan, no? Sige diyon gani, gamay man sila may suon. 300 lang ang ilahang 300 lang ang ilahang pangulo, ang ilahang mga army, yang kalaban nila, daghan kay tanan. Pero daog sila itong ginagawa ng Diyos. Nen matakan, nagkuba ng Diyos ni mo. Salamat sa mga nagtabang sa TV program. Kaya magpakaon mo diha sa Labos, may suon. Pero kayo na impact sa mga tao. Wala tagian sa anak o religion, ang atong gaan sa anak si Jesus, ang atong Diyos. Tungkol kay nga naman, nagsulat na dito sa kapto, Jesus loves you. Namay isa kakaila sa video review si DJ Ching kanya na ito may suon. Maghigog na ang tanak siya. Kaya siya nakita niya ang Jesus loves you. Iyang gibuyan ang iyang higog umiilan siya sa Ginoo. Kung kinakita niya ang Jesus loves you. How much more nang daghantang masulat nga Jesus loves you sa palibot. Mabita na ingon ang Diyos nga isulat ang pulong sa Ginoo sa inyong dingding sa inyong puntahan. Isgot ninyo panahon kamo manglakaw, panahon na kamo pagmatulog pagmata, tanan kayo isgutan ang pulong sa Ginoo. Tungod kay mao na siya ang makapabuhi sa tao. Kay kung walay pulong sa Diyos may igsoon, kung pulong lang sa inyong silingan, pulong lang sa TV, sa Facebook, pulong lang sa inyong pamilya, sigurado bankrupt ang tanan, labaw sa atong espirituhan. Muna nga sa atong higayon karon kinahanglan yun may igsoon nga mahimutang maayong ihudlo, mahimutang panalangin sa atong gibuhat sa PD program. Daghan salamat sa mga nagluto, no, sa mga kaldero nga inyong gipangilisan yun ay ito, bilisan na po. Salamat kayo ana. Daghan higayon nga isugod nga kapoy ta, pero sakripisyo ninyo ang inyong kusog tungod kay nahigugma mo sa Diyos. O ato nang nabati ako ang nakita, kung nakita na sa Diyos kabaw sa tanan.
Kung kalibutanon ang ato mula-mula may gusto sigurado daghang tagkwinta sa kinabuhi. Ningon ganito ang sponsor nga pasensya na nga kita kaantong trabaho. Pili, mao ni ang patrabaho sa Ginoo namo. Ayo pa kayo pasensya tungod kay kung mao ni ang design sa Ginoo namo para mahimaya siya, mao ni ang among buhaton alang diha niya. Muna nga sa inyong pag-sponsor, dahil kayo salamat na yung mga katawhan din nga nag-sponsor sa ato para makaulon ang mga bata. Hindi lang kanilang ginikanan magpakaon, apin po tao o isa talento may suot. Muna nga, salamat sa Diyos nga kanang higayon na himong tanong panalangin. May patatag panalangin ka. Panalangin mo may suot. Tungkol kay ang Diyos, nagapanalangin si Espiritu Santo, muna nga mahimok ang panalangin. Sige. Yan ang katapan, andam. Kay atong turukan ng katayon bitaw sa hospital pa. Andam kay usahay kini bitaw naatay balapian. Kinahanglan ba niya itong turukan aron ministro sa aron manampok tagbalik. Anak po ng Diyos. Ang atong text may suon. Sige, sa mga kaklaro diha sa TV. Lucas chapter 17 verse 1 to 4. Atong basahon, Lucas kapitulo 17 versikulo 1. Unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Mahitabo gayon apan alaot ang tao nga tungod kaniya mahitabo ining mga butanga. Verse 2, maayo pa kaniya nga higtan ang iyang liog sa usa kadako nga galingang bato o gitambog siya ngadto sa mga dagat sa dagat kaysa makaangin sa usa ni gagmay mga bata sa pagpakasala. Verse 3, busa pagmatgon kamo kung ang imong isigataw makasala, badlunga siya ug kung maghidolsol pasayloa. Verse 4, kung makasala siya kanimo sa makapito sunod sa usa ka adlaw o sa matag higayon muanha siya kanimo o muingon naghidolsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang atong tema maigsoon, dili ka makaangin, ikaw ang panalangin. Ilang katapan, dili ka makaangin, ikaw ang panalangin. Mag-ampot ka sa pulong sa Ginoo. Dalayon ka o Diyos, karoon ang kabuntago ng kabangan. Ang tinuon nga nag-iya sa panalangin, ikaw. Ikaw o Diyos ang akong simbahon. Dili na mo angay gulbaon, Diyos ang panalangin. Tungkol ikaw ang Diyos nga nag-iya ang angay gulbaon naman. Salamat o Diyos yung pulong Ginoo ang ihatag sa mata ko sa kanamo. Lord, hindi na mo kaya. Hindi makasabot Ginoo. We need your Holy Spirit to give us an understanding, comprehension, wisdom, knowledge o God. Ikaw ang Diyos nga mangilabot sa mata ko sa mga kabataan, patanon, ginikanan o pangahantong. I pray, O God, that the Holy Spirit will come Ginoo sa mata ko sa. And you are so welcome in this place, O God. Ikaw ang Diyos ang istorya sa mata ko sa kanamo. Wala rin kami mabuhan Ginoo kung wala ikaw. Pagpuni kami sa mga mabiling nga lugo, wala ang Espiritu. Ikaw ang istorya sa mata ko sa. Amo kayo nitugyan ang ipasalamatan sa pangalan ng Jesus. Amen. O Amen. Atong tema, dili ka makaangin, ikaw ang panalangin. Kung mo itong may suon o makaangin, kung mo itong makaangin may suon, damay sa kadahon. Nasinati nato na, di ba? Matagos sa kanato. Natay na buwan ka na ito, mamali, damay, dunay na damay sa ato, kinabukit. Ang panalangin, damay sa kaayon. Walang panalangin. Naay pagutana mga igsoon, unsa ang buhato nato para mahimutang panalangin o dili makaangin. Dila, so siya sa inyong kaugalingon ha. Unsa ang buhato nato para mahimutang panalangin o dili makaangin. Una, ayaw gayon higugmaa ang kalibutan
o mga butang sa kalibutan. Pastor, Pilon, pastor, nalilig kayo higugma sa kalibutan. Tanan butang ning kalibutan. Lingi ay mo kadapat. Mga isuon butang na. Kanang imong kadapat butang na siya sa kalibutan. Ang imong pamilya butang na sa kalibutan. Pastor, dili nila ito higugmaon. Di ba lingon ng Diyos nga, kung mahigugma mo ali, nga mahigugma mo na ako, duhang ng agalon. Kinahanglan, mas mahigugma ta sa Diyos. Ana sa ayaw kayo higugma ang kalibutan o mga butang sa kalibutan. Tanawan ang verse 1 ha. Unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan. Diyan sa Lucas chapter 17, verse 1. Unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, ang mga butang nga makaangin sa mga tao. Hina tao. Tao ka may son. Sa pagpakasala, mahitabo gayon apan alaon ang tao. Katungod ganiya, mahitabo kining mga butanga. Atong susihon ang 1 John chapter 2, verse 1. Verse 15. Ninyo sa magsuon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kining inyong pamilya, butang sa kalibutan dili. Ay sunod tanan nga mater bisan dili makita kini hangin, butang na sa kalibutan. Kay ang Dios dili hangin. Ang Espiritu dili hangin. Tanan ato mahikapan, tanan nga dinato makita mo isuon mga particles, butang na sa kalibutan. Apil ang imong pamilya. Bisan unsa nga iya sa kalibutan, kung higugmao ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Minsan ang amahan nga atong gingon diri, ang atong Dios kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw. Ang imong unod nagningaw ana, gusto ni kamuti ana. Ang tanang gigaitkan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili iniiya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Pastor, mali tayo higumaon ng atong pamilya. Kaya usahay, pastor, kung mas dapat higumaon mag yes, pero mas dabaw ang Diyos. Sige, atong ibutang ha. Atong ibutang, kining imong anak ang ibuli dito. Tungkol, higugma kasi mong anak may isuman. Sige, may kasi malatungod kayo, mas higugma niyo ang imong anak, higugma niyo imong pamilya kaysa sa Diyos. May kung yun ka na, sukol! Ay, padaw-daw! Kung pwede maglalakad kung siyo, lungga pa! Tungkol, higugma niyo ang imong anak. Kung nahigugma ka sa Ginoo o sa pulong sa Ginoo, kung sa imong ibalas ng tuya sa imong anak, paubos. Kung natahon ka, paubos. Di ba? Sakit sa inyo, pero ako na ang pulong sa Diyos. Sakit, alam nato ba? Nga, daog-daogon ang atong pamilya, daog-daogon ta sa kalibutan, pero di mo ang Diyos paubos. Kaya doon ako saan, ipataas na ka. Tama ang iyon sa Biblia nga, ay higugma ang kalibutan. Tanang butang ng kalibutan. Imong sa labi, imong sa tiyanan. Ay kung magasgasan na siya, kung wala kay Diyos, sigurado isa kagasgas, 5,000 guro. 3,000, 2,000, usa ka libo. Tungkol kinahigugma ka alam ang butang. Pero tungkol kinahigugma ka sa Diyos na isuon, dili ka mo advice kung sama niya anak. Malaki ni paghigugma sa kalibutan. Delikado sa usa ka tawo. Tungkol kay mabutaan yun siya. Ay so, wala tayong kalangitan sa mga tao na ano bitaw, ako ni buhaton para sa akong pamilya. Kung bubuhat ang mali para sa itong pamilya, mali bihapon. Wala si Robin Hood ba? I-plus ko sa Robin Hood nila. Kasi kailan kay Robin Hood. Si Robin Hood, may suon, muna siya ang nahigugma sa mga pobre. Kunya, manguha na siya dito mga kayamanan sa dato, kunya ihatag niya sa mga pobre. Kunya, higugma siya sa mga pobre. Pero, nangawat siya ng utang dito sa mga dato. Kasi tawag sa iya, kawatan.
Kunya, kung tayo naay nakawakan niya nga dato, nga dili kurap. Buutan nga dato. Dapot siya kayo sa lahat. Mutaging anak kayo sure. Kung wala ka na higugma sa Diyos, no? Kung wala ka na higugma sa Diyos, mas nahigugma ka sa atong kaugalingon, mas nahigugma ka sa atong pamilya, mas nahigugma ka sa atong kaugmaon. Kung wala ka na higugma sa pulot sa Diyos, di man yung maisur, nasama ka kang Robin nga makuha kang buwata dito sa mga dato, nangawat lang siya para dito sa mga bubri. Muna ang mga dato sa iya, sa storya, sa mga dato, lalo kay siya, ang mga bubri, higugma siya. Kung kato mga dato kawatan, halimbawa ka, una siya po kawatan, pero ihatag niya sa mga pobre, ang tawag siya hanggang kawatan, dili siya magtatabang, dili siya savior. Sa atong kinabuhi kay Sulod, kinahanglan atong pangaliwan ng Diyos. Ingon siya, dunay mga ulod doon na kahidlaw sa 16, 1 John 16 kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang ulod kahidlaw. Kanang kahidlaw ba? Nga lami kayo perminti magpisyo. Kunya siya nihawak na ka. Kunya tungkol kinakay ulod nga kahidlaw. Gilingaw ang imong ulod. Mubalik ka. Ingana ang paghigugma sa kalibutan. Ingon pa sa dali ang tanang nagikaigan sa mga mata. Kung sa dihang doon ay maayo upang kong butang, no? Kinahanglan ako nang makuha para ma-satisfy ang akong kinabuhi. Makumplito. Dili mausahay makaingon ang tao nga Ginoo, dahil kung taka kung makuha na ko ni. Dili maayo ang konsepto. Doon ako'y nailahan may istuon. Usa ka tigulang, usa ka pastor. Ibiyaan niya ang iyang simbahan. Tungkol kay wala daw sumurong pa ang ilang Pangulo. Doon ako'y nabalaan, ibiya siya tungkol kay wala nag-tights ang ilang mga membro. Nagigan ang atong tabang sa Diyos. Wala siya maayong pagtanaw kung sa ang Diyos sa iyang kinabuhi. Kung nakita niya maisuon nga gamhanan ang Diyos, di siya basta-basta ubiya tungkol mauna ang rason. Di. Nahigugma siya sa butang ni kalibutanan. Ningon siya, ang tanang gikaigan sa mga mata, kung ang tanang ipasigar mo sa tao. Pwede na ipasigar mo may iso. Muna kay gwapang asawa, gwapang uyan, gwapang uyan. Na kay nagamat sa lapi, na kay lilaw ng sakyanan, na kay nataas nga ranggo. Doon na, pwede na ito na ipasigar mo. Mauna siya ang paghigugma sa kalibutan. Usahay kining atong kinaiyan, pinaagi sa atong pagpanulti. Usahay mahigugma, mas mahigugma ta usahay maisuon sa atong katungod kaysa sa katungod sa uban. Mas dapat mapasakitan nato ang uban kaysa sa atong kaugalingon. Pila ka nato diri ang nakapasakit og tao tungod kay gusto nimo dipensaan ang imong kaugalingon. Mas gusto nato silang pasakitan para madipinsaan ang atong kaugalingon. Mas gusto nato magaon ang ilang kinabuhi para madipinsaan ang atong kaugalingon. Bao pa tayo bitudlok ni Jesus. Si Jesus may suon pinaka-taas nga lapdos kasi diyang iburalan siya 39 ka lapdos. Kaysa sa Hudyo may suon. Kung dako ay sala, kung blasphemy ang imong sala dito sa Israel, sa Hudyo, ang pinakataas nga bunal, 40 na. Kanya, hindi mo nilang 39 para rin sila kalapas sa balakog sa Diyos. Muna si Jesus, nakadawat o lapdos, sampa, luwa, corona ang tunog. Pero dapat ay mabasa sa Biblia, mananimanos siya, wala. Sa ulahi ka rin, ingon siya nga, forgive them, for they did not know what they are doing. Kita, hindi lang mauli ang atong kangganan, kagiro sa atong mga ipangulaman. Malayo na dahil kita. Mainahan, o may tibantay ng matutang. Sa trabahuan, may sumunod. Ayaw ipalabi ang inyong bukma. Mas dapat mahigugma mo sa Diyos. Kaysa diyan mahigugma mo sa Diyos, may sumunod. Muripit na dito sa tanan nga tao na nasa ubos. Muripit na sa iyong pamilya.
Pila ka ninyo din eh, nagpakasalan ko mo na higugma. Naguyab lang mo to. Gusto lang budipin sa pangalan kay uyab. Kung higugma ka sa Diyos, may suwon. Tanawa ninyo, makatulan ninyo sa tinugod nga higugma. Kung sa tinugod nga gugma. Wala'y tinugod nga gugma ni kalibutan na gawas kung budipin ka sa Diyos. Muna yung mga Diyos, ayaw higugma kalibutan. Kaya gano'n din naman ang Diyos ana. Kay ana ang Diyos, ako dapat ang inyong higugmaon. Siya dapat ang higugmaon yun. Kung saan punta na sa Diyos, pagsimba, pagkampo, pagpaubos, pagwato maayo, muna mga butang nga gusto ipatuon sa Ginoo sa tuka. Pero sa kalibutan, mga sakyanan, kaugma ka lang atong mga kurso sa eskwela, pamilya. Ibuhi lang makagali para mag-minyo, dili. Ibuhi lang makagali para nakay anak, para magpapadlong. Hindi na maisuon ang plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos maisuon, kanang gibuhat niya, kitang tanan, apilin ng mga anak para simbahon ang Ginoo. Di mo pwede mo advice na, kung iskwila ka na, para maayo ang imong kaugmaon, dili. Pagtarong ang bangan sa Ginoo para maayo ang imong kaugmaon. Pagtarong ang bangan sa Ginoo. Ay kung mayroon mo, iskwila na para maayo ang imong kaugmaon, maayo lagi ang iyang kaugmaon, nito kay kurso. Nito tayo trabaho na nagkwarta, pero yung daghan kay kalaban. Daghan kaayo og mga sabog sa iyang dughan, kasing-kasing mag-post na yun at depress ko. Ha? Dako kayong trabaho? Daghan kay kagsweldo, depress ka? Tungod kayo may higit sa Diyos. Nakasala, tubangan sa Ginoo. Gusto ta mag-abroad, Pinoy? Sige, abroad. Gawas sa nasod. Para ang bilang sa lapi. Nya, kumusta iyong pamilya panahon na-agree? Isuod ang tinuod sa tinuod lang. Abot kung kanusan tulo ang Diyos nga pakasal mo. Ano yung tawag? Magpakasal mo tapos magbulag ra mo panahon nga mag-abulog. Ang tayo matintan ka sa gawas. Kaya matintan mo kagal na apoy nasa banan ni Model or sawa na tintan mo siya. Pagpinalsanay mo ay sumong tungod lagi mas naguruma ka sa kalibutan kaysa sa Diyos. Wala ko mahimog, gusto ka mahimog panalangin, ayaw higugma ang kalibutan, mas higugma ang Diyos. Wala'y sala sa pag-abot, wala'y sala sa pagkamitan, wala'y sala sa pagtrabaho, pag-negosyo. Ang sala ay suon ka ng higugma o nalimutan ng mga butana kaysa sa Diyos. Kung tinangibe may suon, ng tistingan pa sa Diyos sa tanang higayon. Ikaduha, kung sa ang buhaton nato para mahimutang panalangin o dili makaangin, kinahanglan dili magsugod o magikan kanimo ang sala. Ikaw ang ginungdan, magsugod ang sala ng madapit. Tanaw, verse 2, maayo pa kaniya nga higtan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato. O itampog siya kanto sa dagat, naliman na kay sa makaangin sa usa ni ining gagmay mga bata sa pagpakasala. Ngano bata man ang example sa Dios diya sa verse 2. Ngano bata man. Tungod kini mga bata, magtubo na sila kung unsay makita din nila to. Kung ginormal nato ang pagpakasala, magdako na sila nga ang normal man kay gibuhat man ni Papa. Gibuhat man ni Mama. Unya, kung mubabis na sa pulong sa Ginoo, abnormal ang tubangan sa Ginoo. Wala ang tanaw sa Ginoo sa tuwa, sa Psalms chapter 53, verse 2, ang Diyos nagtanaw sa kalibutan o nangita siyang mga katauhan na nagmaalamon o nagsimba kaniya. Eh kung abnormal ang atong gibuhat, ang tanaw sa Ginoo sa tuwa, buong muhang. Unya, maupito na mo, mag-away ang tao. Buang ka! Tungod kay dili maayo ang iyang gibuhat. Yang atong kasing-kasing po di maayo. Unang atong mga expression dili na maayo. Nasudugong sa mga bata. Mo na may suon. Mas maayo pag hitan nato ang imong liog. Ang galingang bato may suon na kadako kaayo. Galingang bato, dugon ko man ang galingan sa una. Ang galingang bato.
Higot gara ang higot sa imong ligog, kanang bato itambok sa dagat, kana ang imong kaugalingon. Mas maayo pag iana unta kaysa gikan sa ato ang sala ang bata magdako ang makasala. Nga buhatan ni perminti na kung wala tayo kahalog sa Ginoo. Magdako ang imong mga apo, magdako ang imong anak na hinimbahon. Kanunay magmalinawon ang ilang pamilya. Unang sumama kung ninyo kanyanto katong sige mo pagpakasala, sige na pagpakasala. Tanawan daw. Matingala lang ka. Tanawan niyo ha. Matingala lang ka. 2024, nasa ko na 2014 pa man to. Tanawa ko lang. Katingalahan butang di mo sa kapagatiman sa Diyos, anak, magpila ka tuig. Pulo ka tuig, katiman ka sa Diyos. Diba? Dali sa panahon, dali kayong panahon tungkol kay wala natanawan niyo mo na dapat mabati niyo mo, mag-proteksyonan ka sa Ginoo. Anak, proteksyon sa Ginoo ba? Dali kayo ang panahon tungkol sa proteksyon sa Diyos niyo. Yan, gusto mo kayo pansino ng sala? Hindi, dito ta sa makamaayong bunak. So, luoy kayo ta, luoy kayo ang mag-usya kung magikan kanimo ang sala. Kisay kaila kay Haring Solomon sa Bible. Si Solomon pinaka-bright nga tao ng Isuon sa tibuok kalibutan. Atong basahan ang iyang kinabuhi ha. Kung nahimo og isang panalangin. Pinaka-bright na, kinsa naghatag siya kaalam ang Diyos. Pinaka-bright na kay Isuon sa tibuok kalibutan, way makakumpara. Niyo nabulong sa Ginoo. Atong basahon, unang Hari Kapitulo 11, versikulo 1 hangtong sa 13. Okay, maminaw ng tanan. Kaya hindi may isuon, reflect may sa atong kinabuhi kung unsa kakaroon. Si Haring Solomon, daghan, hinigugmang mga babae langyaw. Sa Hebreo kanadto, dapat hindi sila pwede magbinyo o mga sawa o manguyab o laing tribo. Kinahanglan Israel o Hebreo lang yun. Si Haring Solomon daghan hinigugmang mga babaeng langyaw. May anak sa hari sa Ehipto. May mga Moabihanon, may mga Amonihanon, may mga Idumihanon, may mga Sidonihanon, o may mga Hitihanon nga iyang naasawa. Verse 2, ang mga Israelita bibigyan sa Ginoo sa pagpakiminyo kanila aron dili sila makasala ang madala sa pagsimba sa laing mga Diyos. Apan bisan pa niana si Solomon nahigugma kanila pag-ayo. Tintanawon nga pag-ayo. Nahigugma si Solomon kanila pag-ayo. Verse 3, aduna siya'y 700 kaasawa. Naliman mo na, 700 kaasawa. Yung sa niya pagkatiman. Yung sa niya pagpuli-puli. 700 kaasawa ng mga prinsesa pang yun. O 300 ka mga puyo-puyo. Uy, napon siya ikalipin. O nagdala si Solomon sa pagsimba sa ubang mga Diyos tungod sa iyang mga asawa. Uy, tungod sa iyang kapalit na isuon, nadaghan ang iyang asawa. Kung ito'y asawa, nakasal wala. Kung ito'y asawa, nakasal wala. Nakasal. Kung ito'y puyo-puyo, nakasal wala. Wala. Pila talan? 700 plus 300? 1,000 taliman ko na. Ngayon, sa isa kang tuwing, pila ang adlaw? 365. Yung sa langit. Baka mabuti ang mabuti mo na una. 3 times halin. Verse 4, may suon. Kaysa lihang natigulang na si Solomon. Ang tarang kahamtong may kulog-ilmin. Nawa na niyo ha? Hindi lagi ko. Kaysa lihang natigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa. Tanawa na gani siya. Mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Diyos. Uy, wala siya magmatinud-anon sa Ginoo nga iyang Diyos. Dili siya sama sa iyang amahan nga si David. Kinsa iyang papa? Si David. Si Solomon bisimba ang Astarte, ang Diyosa nga si Dunihanon o kang mulong ang malaw ay Diyos sa mga
Amonihanon. Unang verse 6, tingon siya rin, sa ingon niini, nakasala si Solomon sa Ginoo. Wala kayon siya magsunod kaniya sa hingpit. Dili sama sa libuan sa iyang amahan nga silipid. Unya nagtukod si Solomon og simbahan dito sa bukid sa silangang David sa Jerusalem. Ana kang kamos na hinapon nga Diyos sa mga Moabihanon o kang mulong nga Diyos sa mga Amonihanon. Verse 8, nagbuhat usab siya balay ang buhanan diin adto ang iyang mga asawa magsunog og mga insenso og maghalad og mga mananap alang sa ilang mga Diyos og nasuko ang Ginoo kang Solomon. Unsang nahitabo sa Ginoo? Nasuko siya kang Solomon kay gisalipoy man niya ang Ginoo, ang Diyos sa Israel nga may pakita kaniya sa mga duha og may pasidaan kaniya sa dili pagsimba sa laing mga Diyos apan wala niya tumana ang isugo sa Diyos kaniya. Verse 11, busa mingon ang Ginoo kang Solomon kay wala mo man tumana ang ato ni kasambutan o ang akong mga lagda nga isugo nga nimo. Kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian o ihatag ko ngadto sa usa sa imong opisyal. Busi ang pantungod kang David nga imong amahan dili ko kinihimuon sa imong panahon kundi inighari na sa imong anak. Verse 13, Hinoon dili ko lang katon ang tibuok gingharian kundi ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay tungod kang David nga akong alagad o sa Jerusalem nga akong piniling syudad. Mga igsoon, ang Israel doon sugod kay Solomon ang pagpakasala. Natuma ang Israel. Naanay Huda, naanay Israel hangtod karon. Lahi ang naghari sa Israel, lahi po ang naghari sa Huda. Ano sa nagtuma ang inyong pamilya tungkol kay nasugod yan rin? Sul-sul diri, sul-sul dito. Ano sa nagtuma ang inyong mga paryente tungkol kay disulsulan nimo, nagsugod kayo ng salat. Kano sa ibiya ang usa ka tawo gikan sa simbahan tungkol sa imong pagtabi, tungkol sa imong pagkasilusa o pagkasiluso. Pila ang natuwa ang relasyon kay tungkol wala ka na imong panalangin nila. Siguro maisuon pinakabrad ng ang tao sa tibok kalibutan. Gitagaan nagkaalam sa Diyos. Mismo ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta sa universo mo ay naghatag kay Solomon og kaalam. Pero wag gyud nabantayan ni Solomon maisuon. Nga tungod ang sada ba nikutkot niya o tungod sa iyang pagbuhat anak. Natunga ang ginharian. Kana magsige nag-away ang Huda o ang Israel. Kalaban si Jeroboam o si Jeroboam, ang hari sa pikas o pikas, ang anak ni David o ang iyang opisyal, ang anak ni Solomon o ang iyang opisyal. Daghan maisuon ang mga kahintang sa atong pinabuhi nga nagbulag ang atong pagbati sa ilaha tungod po sa atong sayo, tungod po sa atong taas nga garbo, tungod po sa atong isulti. Pagtuon ang pagpaubos sa apat ng Jesus. Magtuon ang pagpaubos ng Iso. Hindi nato kaya. Patinuod lang. Hindi niya mo kaya. Kung yun pagkagdahan ko sa dapit, bayaran ang ako na ang iyang pangayong pasaylo. Nagaanan ako na siya dako upuan para pasayloon ko niya. Doon ay biglan at may Iso. Walang ginahanglan nga ato ang iyong himuan mo Iso. Dili magikan ka nato ang sala. Hindi mo kagaling yung dili magikan ka nato ang sala. Ayaw itabuha. Nga magikan ka ng sala. Bahalag magikan dito sa ilaha. Basta sa imo dili lang yun. Kung bisapot sa ako nagpira nila may Iso. Hindi ko lang Diyos maubos lang yun. Ako rin bahala. Ako'y manimalos.
Romans chapter 12, verse 17 to 21. Ako'y manimalos lagi. Pastor, naapay nangawas sa mga tagdan. Kung gidaw-daw mo sa kawadol, kung gidaw-daw mo sa pagbanti, kung gidaw-daw mo sa walay kalinaw, paubos lang ginatubangan sa Ginoo. Ayaw pa sa hili ang Diyos. Kahit nagbuyo ka sa kalibutan nga naghari diri sa Satanas. Sumala lang mo kay Diyo, nga walay sala, ato matay. Gidaw-daw pa man sa Satanas. How much more kita karon nga subok ay sa Satanas nga nagtukutan ng Jesus. Ay kung tao ay tutuko ang Jesus, musunod kang Jesus, maluwas mong yun. Kung dili na gusto ni Satanas nga maluwas ka, dili gusto ni Satanas nga isulod nga malangit ka. Kung gusto niya nga, uubad ka dito sa impyerno, panahon nga ipanulod ka sa dito sa lake of fire. Bengon ka, maabot ang panahon. Sa dihang ila ka mutuo sa Ginoo, bengon ka nga, wala Diyos. Tungkol kay nagpauswakon man ko, bisag ko nito Ginoo. Pag mas kung magsugod, ihani mo ang sala o isugod. Dahil kayo madamay ng mga katawhan sa mga babanalog sa impyerno. Una mo, kisa'y nagkaugawang ni mo karon kung nagay tao nga murag ginadaw na karon may isuod. Kimating ang imong goal sila maluwas. So, nalimpa naman sila, kimating ang imong goal na sila maluwas. Ayaw sunod sa sunod sa simbahan, ayaw sunod sa pastor, sunod sa Ginoo, sunod kay Jesus. Ingani kinaiya ni pastor ay ingani pud ko dili. Dapat ingani ang kinaiya ni Jesus, ingani pud ko. Ingani ang kinaiya ni Papa ay dili lagi. Ingani ang kinaiya ni Jesus, pero dito magsugod. Ingani kinaiya ni Mama, ingani dapat ko, dili lagi. Ingani ang kinaiya ni Jesus, ingani dapat ko. Ana ba yung sumunod? Kita magsulod-sulod sa itong mga parinti. Ay, ngani, ang parinti, dalo kayo, mga nalato sila, maginalupod ko. Pinakala, maginalupod ko para malato ko dili. Ang pulong sa Diyos kung tati ka ayaw, kalimuhatan ka, pananganinan ka. Ang Diyos may suon dili na mamakap sa iyong pulong. Muna, kung isugdan mo karon, nga magikan kanimo ang panalangin, dili ka makaangin. Timan nga dunay bulog sa panalangin. Diha sa espirituhan mo buliplik na diha sa mga material nga mabutang. Ikatulo may suod. Unsa ang buhaton nato para mahimutang panalangin o dili makaangin? Pagmatngon o patudlo kung unsa dayon ang mabubuton sa Dios diha sa imong motibo. Pagmatngon. Verse 3 ninyo sa dira, busa pagmatngon kamo, kung ang imong isigataw makasala, magdunga siya, o kung maghinunson, pasayuwa. Nakapusin ang pula dira may suon, pagmatngon kamo. Kung maging pagmatngon, butpasabot, ang igalit anak mata. Ang ibutpasabot dira, dunay mata, nga dili makita. Dili atong makita, gitawag naked eye, na ay spiritual eye. Ang pagmatngon nga gipasabot ni Jesus dira, kinahanglan mata ang atong espirituhanon. Verse Matthew chapter 5 verse 8. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makita sila sa Dios. Bantog ra ka sa bahis kay ang mga kinaiya. Tungod kay dili putli ang atong kasing-kasing, tungod kay wala ta makita sa Dios. Sila putli ang atong kasing-kasing makita sa Dios. Pasundog nimo ang kinaiya sa Dios. Kaya masundog ni mo ang kinaya sa Diyos, panalangin ka sa katilingban. Dili ka malas, dili ka pamadlong sa katilingban. Kinahanglan ang Kristohanon, dili papadlong sa katilingban, kundi panalangin sa katilingban. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Isa na simana, isa ko magpakasala. Sunod na simana siguro, bihiglaw ang among mundod. Naingana ang higayon, may gusto ko sa kinabuhi sa tao. Muna giningaw ko ani nga butang. Ginoo, talas para bitaw ni.
Pasabot ka. Ang Diyos may pasabot. Pasabot yun ang ina-overwhelming na iso. Pero tungkol kay di tarubot, no? Ang Diyos pa, wala bitaw siya muna ko bulot na ito, dali para buyurot na. Dali po tayo, hindi po siya gusto marimutan ta. Ang gusto niya, ano bitaw, free ka ba? Nga, basta na ako'y pulong dira, nasa iba kung sundon niyo or dili. Ay kung sundon niyo mo, sigurado, ang tanang panalangin niya na ako, nagnaan ako, ibog yun eh. Ay mali ba bang anak sa Diyos? O sa dili mo dili ako sundon, magpulong sa Diyos, automatic yun na anak ka sa yawa. Mao yun na siya may iso. Saibit-saibit ang gusto ka man, ay ningaw man, wala ningaw, niya sa presensya sa Diyos. Kalinaw ng iso na. Wala kang magtrabaho mo, mag-drive mo, magtrabaho mo, may eskwela mo, may estudyante, mga ginitana, nanam sa iyong balay. Timangin ninyo. Wala mong naikauban ka ba ninyo? Tungkol pinagawa ng Diyos diha ninyo. Ang pamilya niya, marang isa lang mo sige trabaho diha. Matuman. Pamilya ninyo, naamoy kadayon, naamoy bagong kusog. Sige mo paglimpyo sa inyong trabaho. Pamilya ninyo, kung naamoy itagtabang sa inyo, matungkol kinali inyong trabaho. Tungkol kinaguban ang Diyos ninyo. Di man kung wala maguban ang Diyos ninyo, sige mo pagkumpul ang trabaho. Wala pagkagabanan sa Ginoo. Iputi sa Diyos inyong kasing-kasing. Sa diyan iputi, may sumot sa diyan takalan yung buhaton. Nag-uban, nakita ka sa Diyos ba? Gidayungan ka sa Diyos sa iyong kanang buhaton. Sa iyo, mawalaan ka kinani, nga butang. Samok. Kung sa'yo, wala kang expect nga naingani nga problema. Dako kaayo. Ulaw sa silingan. Anak nga itong pagbanti sa Diyos. Kuti man yung magpabilin ka sa Diyos. Kung magpabilin ka diha sa Diyos, may suot. Wala kang ulod, bitaw. Nga usahay malas o tinas ka sa katiliman. Kaya nga magpabilin ka diha sa dahunan. Kung kalit na ka uglupan, may suot pag-abot sa panahon. May mukang panalangin, ganito sa mga katauhan. Maghatag ka og bunga sa mga katauhan. Tungkol ka ikaw, tugsub-sub sa panalangin, padulong. Dito sa bulak, sa punuan. Anak, ang gusto nga design sa Diyos sa imong kinabuhi. Ikaw ba, pinakalas, unsa ang buhaton nato para mahimutang panalangin o dili makaangin? Kinahanglan pa sa iyon nimo sa tanang higayon ang nakasala o paghinulsol usab. Verse 4 ang ingon siya, kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw. May suon na natry na ba nimo nga ang imong igsuon nakasala nimo ikapito ka beses sa usa ka adlaw? Kurang wa pa. Ningon jud ka nabuwag sa unsa ka oy, di ba? Ikapito ka beses sa usa ka adlaw. May pag gaon kay 30 days adlaw unya ang pag gaon sa tao nimo pito ka beses sa usa ka adlaw. Si Jesus nag-ingon na verse 4, kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw o sa makaghigayon kung ana sa kanimo o moingon naghinulsol ako kinahanglan imo siya pasayloon nga anak sala na pud paghinulsol na pud ko te kung paghinulsol na pud ko kol ingon siya kalibukan yun eh ana ingon siya kana daot kinuutok ani kay sige paghinulsol kasala. Sige, pagkataon na lang itong pagaling ng kabangan sa Ginoo. Lord, ikapila ko nakasala, Ginoo. Pero i-consider ka sa Ginoo, anak niya ba? Sige, pila na makasala. Naliman mo na, 24 hours ko na sa usa ka adlaw. Na-invite mo na siya sa 7. Nato pa na kay tulong ka oras o 4 ka minuto. Kunya, kung tagtulong ka oras ka makasala, tagtulong ka oras, kung yan ang tulong ka oras, hindi ka pagpakasala. Kaya di ka kabalik-balik sa Ginoo, sa iyong ako, Lord. Nga tulong na sa oras, alala po, kailangan niya po nakasala. Sa iyong ako, Lord.
Balik-balik lagi man isa ka adlaw, 24 hours. Unya ang sa ingon sa Ginoo, ang sa ingon sa Ginoo kinahanglan imo siya pasayloon. Mga estudyante, ano kayo mga bully sa inyong eskwela? Mga ulitaw dalaga, mga ginikanan. Nakasalan ang inyong partner. Sa'yo ba? Ay, may mga bulag na tao eh. May pulos. Hindi na mawin. Mga kapag-provide, hindi lagi siya mag-provide ang Diyos lagi. Ay kung sige kang ingon, free, hindi, mo na yung masunod yun sa kinabuhi sa tao. O, manila-saksak sa atong sponge na itong tutok. Kung sa gani ang masunod sa sponge, na color, mauto ang iyang pagbuga. Kung hindi mo anak may sukod, baguhan na siya. At hindi lagi lang, biglamig lang na pastor. Kanya, tinuol na penente. Natama, hindi ko sa Bible nga, ikapito, sa usa ka adlaw. Natural siguro sa magtiayon, o siya, ang naminaw ng inyong mga anak, natural na. Kasi mo na niyang buhaton at puhod. Kung mag-iskot mo na mga unsa, mga negosyo, kanang papauswag sa kinabuhi ba? Dili kay mas kamutaan sige na. Ay mga anak nga di ba? Ay may mga storya sa atong kinabuhi. Isgo ta og mga makapaa-improve sa atong simbahan, kaya atong simbahan. Taman kaya atong korbina no katong nailingin ko ganay tuhugod og bakal. Wala daghan kay tag pwede isgutan may suot, kanang isgutan mang binan mo na kasing lautan. Kung makasala siya kanimo sa makapito sa sulod sa usa ka adlaw o sa matag higayon mo ana siya kanimo o muingon naghinulsol ako kinahanglan imo siyang pasayloon. Ingna pasayloon. Pastor kung nakautang sa kuha pastor, di mo bayad pasayloon gyapon dili pa nasala utang pa na. Kinahanglan gid siyang mobayad. Paabot lang, wa pa man pagtuman sa Ginoo. Sulod ta kang Jesus Christ. Mutabok yung ta maisuon o kanang bitaw sipil nga dalan na itunog diha adto pa sa tanan. Kaya dali lang tayo mapansin maisuon. Kung musulod ka kang Jesus, mas dali ay mong mapansin ang mga datot sa imong kinabuhi. Okay Lord, bitaw. Kino nasama lagi ko nakasala ko ni Lord. Anak man ka. Lord, ginaot lagi ko niya. Ako pinagbuwag ka ng utang. Lord, nakasala ba ko? Tungkol kay nagsakit ang akong anak? Nabi niya ng hiyayon. Ang kaayo sa Ginoo may sulod. Walang question daw sa Ginoo. Kung naog lang yun ang Ginoo, no? Kung atubang sa imo ha? Siguro, gagsun imo pag-ayo ang Diyos. Tungkol kay sa iyang kaayo sa imong kinabuhi. Kung wala pa na imo na sinati ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, padugol ka mong ay paubos sa Diyos. Pasaylo ang anak nakasala, yun mo pasaylo ang Diyos. Nakasala na ako manghod, pasaylo ang Diyos. Sige nga po siya pagpakasalaan lang, mag-post siya sa Facebook, nautol ka niya sa manager, kanunay siya magtapi, nga to sa ubang tao, pasaylo ang Diyos. Kung kanunay siya magpapapil, ginaon ka niya, pasaylo ang Diyos. Wala kitudlo sa bulong sa Ginoo. Laliman mo na. Pito ka beses sa usa ka adlaw. Nakauna-una akong tao, nakasala ninyong mapito ka beses sa usa ka adlaw. Wala kang ka makauna-una. Dili mo na mauna-una bisa ka tao kahano. Dili mo na mauna-unaan. Ang ingon sa Dios man diri, bisan pag kada segundo siya makasala. Bisan pag unsa nga oras siya makasala, imo kayong pasayloon. Kaya nga naman, sa langit wala kay makasala kaninding balaan. According sa pulong sa Ginoo. Wala nga tawag sa inyo balaan.
Kini na po si pastor, kasi dili ka pastor, tawagon yung kang pastor. Tungkol sa inong kinaiyan, nga buutan, tubangan sa inyo. Tanawa, mga kalaki na dali. Pagbuutan mo pamilite niya, bukas yung baba, pero hindi ginoo. Hindi na po yung mga kauban nga malili Diyos nun. Ano pastor to? Hallelujah, praise the Lord. Okay na kayo mga may sobrang kaysa ingon ka, na napinyawan mo, dahil patasan. Diba? Mas maayo pa lang paminaw kung kanong na isang masiligan ka. Pero pastor na ako, tiklop kaya sila. Kaya respeto man sila. Di na sila respeto niyo, respeto sila sa Diyos. Tiklop magaling sa Satanas, tiklop mag-ideponyo. Kung kita man ito sa Bible nga, yung po si Satanas, ano yung po ang demonyo, konsundan ang tao daw ang espiritu, hindi mo siyang anak sa kalangkong Diyos. Ayaw kami ibanlo dito sa ilalo, kahit panalo tayo. Ato lang dito sa mga baboy. Ato lang sa mga baboy. Naganahan ka espiritu, padulog sa imo ha. Kung ikaw ang baboy. Muna may isulun, kanunay tang magpakuban sa Diyos. Kaya ang tao madili mapasayuon sa taas ikataw, dili na umanan sa Diyos sa tinuod lang. Kinahanglan pasayuon nimo sa tanang higayon. Ang 1 second, higayon na din, 1 second. Higayon, ang 2 seconds. Higayon, ang 3 seconds. Matag pitik sa mga kasing-kasing, higayon na din. Higayon, tanang higayon, may suro. Tanang higayon. Kung ayaw gigwali ang imong bukma sa Diyos, kaya kung mawala ang imong bukma sa Diyos, sigurado yung parang pinakatong pamilya. Agwantang na yun. Agwantang. Padoon yung tanong sa Dino. Hindi lagi mo na kaya. Kaya lagi na sa Diyos. Hindi mo na kaya. Hindi na kaya sa iyong salapi. Hindi mo kaya sa iyong kurso. Hindi mo kaya sa iyong pamilya, sa iyong mamahan. Sa iyong mga higagan. Hindi na kaya nila. Simusilingan. Hindi na kaya amigo mo. Hindi na kaya nila. Kaya sa Diyos. Ini ang katapan, hindi mo kaya. Kaya sa imong Diyos. Hinilang. Ibutang sa Diyos. Ikaw ay bahala ka ng Diyos. Tagdag, ihapon siya. Maayong pagtagad. Nagtrabaho ko sa Mandalay, SM, diyan sa Jensen. Naitawag ko yun, nanglagot na ako, amot ganong espiritu niya, si paglagot ka ako sa lagot, yun naitawag. Pag ikaw kayo may mong Diyos nung timanin yun, nga naagi maglagot sa inyo mga tao, kapulog sa dautang espiritu ang iyang kasing-kasing. Pag ikaw Diyos nun nga tao, timanin yun, naagi maglagot, mamatik din mo na sa iyong mga kauban, sa iyong trabahoan. Nga naagi maglagot din. Tungkol kay pulo ka sa bala ang espiritu. Tungkol pulo ka sa presensya sa Diyos. Bisa na yung partner. Kung ikaw puno sa presensya ng Diyos. Timanin yun, ganaan yung lagot nimo. Once nga mapuno ka sa presensya sa Diyos. Once lubungan ka Diyos sa imong kinabuhi. Ang pagkutan, nagiyon sama nimo sila, wala. Tungkol kay dunay tao nga di gusto ingana ang espiritu ng gikan sa Diyos. Gusto niya freedom. Nasa freedom pero gapos na siya. Gibutaan. Nabugawan ang kasing-kasing. Nga itong conclusion na isuon, pagpagitsuod sa tag-iya, sa panalangin, aron na himo biyod kang tinukod ng panalangin. Pagitsuod. Kaya kasi nahigugma na ta, may isuon sa panalangin, wala ka nahigugma sa tag-iya sa panalangin. Diyan ako, gusto na akong higugma ako ng Diyos. Ako ngayon na sa pagmalindog. Ato kami doon ang bira ako. Magpabira ta sa Diyos, may suod, Lord. Gusto na kong mabati ang iyong presensya. Gusto na kong matagal na kong ikaw dapat sa akong mga pagsimba, akong kasing-kasing. Yun ang ibalik ko sa iyong presensya.
Kanya ito ang presensya Ginoo nga akong nasinatiya. Idugli o Diyos. Ginoo, kung na may nakasinati, Ginoong Diyos, o kabugnaw sa kinabuhi. Kung na may nakasinati, Ginoong Diyos, o kumpong sa Espiritu Hanon, pagduhan-duhan. Kung na may nakasinati, Ginoong kasakit, kalibong sa kinabuhi. Ginoong birahan, ikan ngini Ginoong Diyos yung sitwasyon ng mga kanagal. Ang Ginoong Diyos nagahangin bilang kalibong. Naihibay ko Diyos, Ginoong mga kanagal naman. Kamas na ikong kami dihan kalibong.